presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang. Kaya pangimungan ni... Lisod ng papalikod ang baha. Maigo. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Wilma. Ginaingon, wa ko'y plano nga ilukon ang lalaki nga imong gihigugma. Ayaw lang kong palaguta ha. Aron dili na ko buhaton ang buta nga imong gipasangil. Mo kini nahitabuson kinabuhi nga di na ko mahimong. Mahikalimtan. Susad, uy, kuyawan man ang tanim mo. Karat na magkagbabag na sa gianan. Hawa, be. Dili ma. Dali, be ako. Doy, Saman. nunguyab din mo si Nicole? Kinsengan? Nicole? Ah, si Nicole. Pero, wala ko siya sukta, uy. Abi palang humukog ilong. Basi, karang Domingo, sukta na ako. Bida. Kung wa mo ko'y uyab ron, panguyab ba man ta ka ba? Ay, Terso. Kana ra bagit si Tanya nga imong uyab, no? Suko, bagit kay na nako dong. Kay magsigi kag duol nako. Dapat unta, ikaw unta iyang kasab-an, og dili ako. Yabag man ang uyab ni mo, Terso! oy. Ay, To ara. Wala doon magkanang Wilma. Uyab mo? Oh, Day! kadungog ka. Wa palibak, no? Diha na ka, oy. Kapoy ni mo. Asa ba ka, Terso? Ay. Nanguyab ka ng Wilma, ha? What down? Tinuod. What down, Doy, eh? Time nga ragod nga. Nagkasugat ni si Gianan. Sapa diya, oy. So, Kana sa babayhana o isa kaysanan. Kay bawas siyang naanak kay uyab. Mutubay sa istorya ni mo. Pantay na akong babayhana, ha? Mura na tuyo ni mos pag-anhis amo. Imo kong awayon kay nakita nimo nga nagsulti mis imong uyab. Wa kay respetar nako. Bisag may uyab na sterso nga mao ako, nabiga-biga gihapon kaniya. Ay, day, hinahinaya ko ha. Okay, Tarunga ngano? ko na. Tarunga gyud ko na imong sinultihan, day. Kihata niya ka. Ha? Ako gyud, nganlan ko nimong bigaon? Nagbiga-biga ko? Ikay nagbiga-biga. Kay ikay namugos, aron magkauyab mong terso. Day, wa makagustos terso nimo, oy. Karon na lang na siya nadutla nimo, kay may nahitabo naman ninyo. Og sultihan talang ka ha. Dili gani nimo usbo ng batasan nimo. Buwagan gyud kang terso timan ina. Kung buwagan ka di kong terso, ikaw may nakaingon. O kung nahitabo na bugnuon tagid ka timan ina. Lano?
ako gani maglagot anan niya gawgoryon na. Tinudon ko man yun ng iyang uyab ba? Palaguton yun na ako siya. Uyabon ko ng iyang uyab, oh. Stella, nandiyan pag noon ka. Kadlok, oy. Siya na lang. Siya na lang akong sibugan na. Basta lagi, lagot lang yun ko, oh. Uyabon ko man yun na starso ba? Ay, ang terso eh. Probida ro anak ka terso. Ilyong ay sugta to. Wala no. Dako kay gusto ilyong nimo. Unyag da ko gusto. Di man ko ganahan na niya. Mayon to, doon na pala ang laking manguyab na ako nga makauyon pod ko. Ganahan ng ilyong gawi. Ano man? Di lang good. Di ka ganahan ng ilyong kay lupya kayo. Dako mo sa tuhod. No. Gay ko ni sulti mo sa insulti oil. Saan? Uy, si lupya ko gatubangan. Tumangal lagi, lupya ko kina. Husto, nakasabot na ko ikaw ba? Tuhod, dako mo sa tuhod be. Isoday na. Saba na gawoy. Kung nakagusto pa lang ko anang ilyong ay okay ra gid ko. Bahalag lupyak pa na yung atubangan. Sa laktod, ang akong kasing-kasing ang magbuot kung kinsa akong piliun gaw. Dili ang akong ubos. Oh, ang gawil ma. Sige na taon, day, Wilma. Sugtan ako, day. Kung sugtong ko ni mo, day, pakaslan tadayon ka. Di ka subok ko, Ilyong. Nahibaw ko nga matuod kang higugman ako, pero di man mahimong sugton ta ka, nga ikaw rin higugman ako. Nya ako'y pagbati ni mo. Sorry ha. Busted ka. Tungod ba? Kay uya na mo si Terso? Huh? Gisugot mo siya? Nga may uyab naman unta siya? Ha? O siya uyab gutang terso, oy, pataka, ramang kagsulti diha, oy. Si Tanya ang nabis gawas. Baga ko no kagnaong. Kay imong giuyab ang iyang uyab. Nayapag naman yun yung bayhana, oy. Gusto yung tingali ni siya ay nga akong tinudo ng tanan niyang ipanulti. Gusto yung tingali ng bayhana nga uyabon ako sa terso. Kaya ano? Dili day tinuod nga uyab mo ni Terso? Ha? Wilma? Dili taon, uy. Kanas terso, nakasabot ko nga nakagusto na nako. Mo man mo sigig duol nako, unya maatol pa gyud nga makakitang iyang uyab. Pero di taon may uyab ng terso, uy. Pwede lagi niyang gahot sa gawas. Suko ko no siya nimo kay imo giilog niyang uyab. Ay, makalakot yun yung bayhana, uy, bisag unsaon. Bantay lang yun na siya nako ba? Bantay lang yun na siya nako. Sige, Grabe, hamadag shock. Turo ka sa gusto, ha? Ha? Ako ingnon nga. Nisita siya ni mo karong gabi. Ugaw, palihog ha. Puslan manggipanabis yung uyab nga may relasyon ming terso. Edi, tinudon akong tanan. Uyabon akong iyang uyab. Gaw, pila gali atong degree sa ato ang pagkaigagaw? Katulo. Pwede na ba ito, gaw? Uy, gaw. Na ako'y balitaan na gaw. Ay, sus. Kanang ikatulog gaw. Mao ni dili gud pa maayo. Ikatulog, personas. Dili na maayo gaw. Tres personas ang ikaduha? Ikaduhang personas. Sampay. Ang permiro. Permiro personas. Mula sa katawa. Pero gaw sigurado kasi mong desisyon. Basta, iya, marang lalaki, pagbida mo agad, pagkitaw nag... Ano man? Gaw, di ko kasultiun kay Muraga. Hasta ko kagaroon ko ni mo. Laway ni mo gaw ay. Yara magagawa. Agaw taga to. Imong laway atubang na ko. Uy, Abi uy. na mo, nami, ano mo. Agi, pandingay ka gaw. Uy, unay gaw. Abi mo ka nasterso, pagbida. Kita na mo ka ng iya. Kay kapon ko. Unsa man ka gaw? Tambu kasi agaw. May kita soon. Murag tanaw ko, ruler yun.
Hapit-hapit yun. Mao di ay. Oh, laki. Mo tingali, mo na hinungdan nga nung nayabag ng utok ni Tanya. Ah. Tungod tingalis gidakon anang kang terso. Aw, mao day na. Dako day na niya taas. Oh. Be, at padtuan nas amo be ka ng bag-o kong ligo niya, wa pa ko makaihi. Ah. Sugton ko nas terso. Pasimutan niya ko gaw kung ano pa kakaihi, ha? Saba na gaw, oy. Ato na gaw. Ikaw, Wilma. Tinuod ka, bay guryo? Asas. Pamamisitahon ko ni Wilmar ang gabi eh. Asas. Kangol gitaon ni mo tao rin. So, lipay biya tao ni mo. Nyas na niya, uyab naman mo. Saon mo, dubli ka uyab. Wana ko, makuoyon sa batasan ni Tanya. Silusa nga was lugar. Kung maunay akong maasawa, maugtas ko. Baya. Busa mintras, Ako gusto niya. Ay, yun ang Hindi pangatag. Mintras nga waron sa ilas bay, tos probinsya Tanya. Pay muslan ko ang higayon. Mamisita ko ni Wilma. Uyabon ko siya! Salamat, Day Wilma. Kay gisugot ko nimo. Karon nga uyab na ta. Buwagistan niya ha, kung mabalik na siya. Di gani na ni mo buhaton. Ako'y makikbuwag ni mo. Uy. Day Wilma. Buwagan ko sa Tanya. Wa na ko makauyon sa batasan. Buwagan ko siya. O kita na'y mag-steady. Kita na, Day Wilma. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy, Day? Salamat ha. Kay mo kong gidahok mahalong nga restaurant. Busog kay ko. Abi mo, mas happy ko kung ikaw kung ikauban. Gusto ha, mauna to. Buwagistan niya ha kung mabalik na siya. Uy. Uday, kana ang isa at uli. Time pa, unsa gud ni. Hindi alagi ni unong ang gisakyan tang taksi ning tungod sa motel. Day Wilma, love kay taka. Anya? Pusa ayaw ko balibari ha. Manood na sa motel. Bueno, gayabati na ako sab nga. Daan ang akong buot ni mo. Ug nabatyagan ako nga may pagbati na sab ko ni mo Terso. O sige, ihatag ko ni mo karon ang gusto ni mong mahitabo. Salamat. Salamat, Tay. Taxi driver, lawat ang among plate, oh. Wilma, Tay, anak. Manaot sa taxi. O sige, Terso. Ito niya, balik yung kas probinsya. Surusiban na pa. Tinuod nga. Uyab sila si Teresa ug si Wilma. Tinuod ba ha, Goryo? Kuan kining. Tinuod ba? Oday. Saan palagot mo sweet, may tinuod lang yun niya. Uyabon niya yung uyab taon. O diba, date sila eh. Kasi sick-in to sila motel. Sick-in. Bahis, ay, bugnoon ako siya kung ikita na ko siya. Bugnoon gid ako siya.
Boobs. Dahil na kayo. Terso, magalaki na yan. Ako ni hubo ni mong panty, ha? Terso, basbasa na mamuhupog ko. Ikaw niya kayo. Mastira na ni mamuhupog panty mo. Ay, wow. Cute. Ang ngaroon ko ni Bi. Terso, at nagilo ka na. Tanpaon sa to na sindulan. Oh! Sa kabayo? Or imo? Di, tao ni tao. Oh, tao. Tao din na sa tao. Nang huwam ka sa kabayo, no? Sige, lagaw. Sige na. Sige na Suno ba? pa tagadlok, ana. Hinayon lang nato, ha? Sige. Dali, Bi. Dali naman kong kaistorya. Pila tanig maayo, Bi. Ang grabe yan ni mo. Madyang pabilang. Mag-isi. Masambugan ko ni mo. Di nga kumbugan ng nag-isi. Tanto ka. Ko. Ganun kidaman na ni mo tanan. Kung nga lang sunod, Halos ko makuyapid ang gilaptan ko ni Terso. Grabe yun, ang gibati na akong kasakit. Apan, kaya raman pod. Kay, wa man ko'y mahimo. Kumans na hitabo, gibugno kong tanya, oy. Pero misukol ko. Bahala og nagkakangkaang ko, oy. Nakigbugno ko niya. Misukol git ko. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Wilma, din hining tulmanon. What's the style? Misokol og bugno style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.